deliver mi Shopee. Sapatos ni langga. Tulo ka buok sapatos, wala pa nabayaran nay. 3,500. Tawagay mo papa langga. Bago lang yun nagapot. Oo. Pero naga-order ka sa Shopee gang. Shopee tulo ka pares nga shoes. 3,500 ba? Sige lang ay pabuton sa kong Patanaw na lang namo sa imo hagang. Ah, wala imo papa? Giatuan ni manang. Nakay kwartas papa? Nakay kwarta bayad re? Ah, di na ba niyo mabalik? Kasi si papa ni mo ka-order ani ni mo pangalan man lagi. Impas. Kau jud ka bayad ani. Bad yang mama. Ha? Wala ko magud bayre. 3,500. Sir, may buntag. Nami hatod sa imong anak ba to order mo ni sa Shopee? Apo, wala pa biyan niya bayre. Ano si Jeric? Oh. 3,500 ma'am. Ah, basig kinsay naka pindot. Gani. Patanaw na mo sa imo langga. Kasi ganahan ka din sa sapatos niya. Bayarin lang kay papa oh. Ali-ali langga. Tanaw sa. Ah. Daligang tanawa lang. Ali langga. Surprise! Happy birthday! Happy birthday langga! Ay, galooy. Ang nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin. Langga, joke lang ang Shopee. Walay bayro nun. Ah. Ali gang, dali, dali gang. At sa gabi Dali ka langga, oh. iyak ay sa pagtimpla ng gatas mo. Ah, walay bayro nun, ah. Ah, dali ka langga. At sa Ay, tatubang. Happy birthday! Kulbaan ka? Ha? Ha? Oo. Kulbaan siya. Ay, walay kulba kay wala na mayroon nun ha. Oh, nakay cake. Padalaan kag teddy bear. Kabalo ka kinsa nagpadala? Wala. Ah, sige. Na siya mensahe para sa imuha. Ana siya, hello nak. Happy birthday. Wish na ko nimo unta magtarong kag eskwela. Maskin wala ko mag-atiman nimo. Padayon lang sa imong pag-eskwela kay maningkamot ko para sa imuha nak. Timan maskin na ako sa layo, mahal kaayo ta ka. Walay adlaw na dili ko maghuna-huna nimo. Mabalaka ko nimo nak. Anto sa takaron, magkauban lang gihapon tapuhon. Hinaot nga happy ka sa imong birthday, miskan wala ko. I love you so much anak. Ikaw ang akong inspirasyon sa akong pagtrabaho dire. Hinaot ko na di ka mag-usab nak. Padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo. God bless you, nak. I miss you so much. Amping ka permi. And happy 14th birthday from Mama Rowena. Gikan kay Mama. Oh. Unsay imong maingon lang ga kay Mama? Dere. Unsay ingon mo kay Mama? Ha? Bisag layo kayo lang ga ang kaludkod gipasulod yun ni Mama diri ba para madtuan ka namo sa imong birthday.
Dugay na nimo wala nakita imong mama? Dugay na? Oy. Oy na si mama, mama. Salamat. Amping ka diha. Oh, speechless na siya kay nakahilak. Sige, kantahan na to si Jeric og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Langga, unsa imong wish? Happy birthday to you. Wish tapos ihuyo ko ng kandila. To you. Happy birthday. Yehey, happy birthday. Birthday Ah, to you. Dre sa langga. Dali lang ah. To you. Happy birthday to you. Kani ka nga. Nay isa ka gift si mama. Kani. Birasa niyo. Ako lang gunit. Happy birthday to you. Uy, kanang no video. Nay pakapin kwarta. Uy. Say paliton sa kwarta. Ah. Oh. Okay, wow. Uy, daghan. Kadaghan. Lukot. Okay, happy birthday. Cake na apay pakapin kwarta si mama padala no. Oh, sige na. Unsay kuan? Last message para kay mama. Sa paingon kay mama. Salamat tri o mama. Makita niya. Nalipay ka sa iyang gipadala? Ha? First time nimo? Sir, ikaw sir, dali sir. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Sir, unsa imong maingon sa imong anak sir sa iyang birthday karon? to you. Ay, akong ikasulti siya. Birthday to you. Karong sa eskwela ay naman ni kanan sa eskwela siya. Isang tulog. Parisip ko. Para siya karong sa Oman. Tadi kita podcast na pamong mga para siya. Oy, sana all. Ikaw nay, ikaw ga alagaan ni nay? Dali nay. Wila gid lang ga ha, eskwela jud. Oo. Oo. Ang bata pag dili makahuman na, wala gyud maayong kaugmaon ba. Eskwela gid lang ga ha. Okay, miss na nimo siya. Okay, happy birthday.